Nga istorya diri. Panawagan. Oh, May ato nga pa. Hungaw sa mong. mao gyud. Wa may lain yung kapahungawan. Agis tatay daghan man kag O kana. kini daghan. Unsa man tay? Doon naman ang hatag. Din man. Dito ato negosyan tig utalon. O di mo adto mo dito tay. Pangayo si. Adto mo. Sabi ka kinuhan. Munding. Nadiare? Oh, Kasi usak pangayo sako, si. usak sako. Mike naparon. Nahuwa kaya ko pa ituan. Dito. Ako pa ituan. Dito bang diri tay be? Isa nang imong kuan. Ayuda. Atag sa vlogger. Oh, pasalamat sa imong kuan. Lakaw na si. Yes. Ato mo dito. Oh, sige Salamat ato. kay sa tanon. Oh, tanon. Ay, ay. Tigla po ka. Panawagan mo kay aron angan. Nanawa kay nakaari diri ayuda. Wala pa. Sige. Aron nga